Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Giya nga iya kasumbuli sa kambing na tumangdo tanong sa giya nga mga murid tanong si sa Toril Darul Uthman Tahfidil Quran. Pada sa mga hikmah kunay okay tadi nga ako laga rugo na tupungan tanong ya. Paganero lagi yung utuwa ka bismillah nga na mainay. Yung utuwa katungo sa nga saging utanawi na bismillah. Na mainay ka dini kasumbuli ang on mambu nga para so rugo kabing na di rugo pa nga na di tersek na gudiga kelaga akuan. Sama na yan na first time ay ako kasumbuli tanong lagi isa ko mga murid tanong miya kapasad. Kasi jalan nih miya khatam sa Quran. Na sumbulin tanong giyang nga kambing. Di tanong pakalilipatan. Di tan din kailangan ubaya potong nga. Adna ini pamangdo Islam pembuti nagyang utwa si sa suratul Yasin. Yung utwa katiru Allah, awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Na andud ni kan gas kambing na bakal makalawas yan na gumalbud sumulin sa kanyan. Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Wadallalna lahum faminha raqubuhum wa minha yaqulun. Sama na may ilay tanong na di pa masipsik saya. Kagi miyabati yung naging uto ayat. Naging uto awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Nah, sama na amiga igira agi yung uto yalaman ka. So kapanumbuli sa kambing. Nandun ni kakapting asang uto ulo kambing na diriswalumi ko agi yung uto kambing. Inutigira na agi nga na kambing na pulo ko igira sumbuliin. Kakore ko to sisi sa andini na Quran. Wa hadha wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd.